Asosasyon o sa mga miyembro niini nga tinuhuray mahimong modelo sa pagpatuman sa mga lagda sa asosasyon o buturan niini. Ako maningkamot na magpalikod sa panag-iusa o magtabang sa kaayuhan o kalampusan sa tanan nga warriors. Ako maghimo sa akong trabaho magpatas o responsable. Nagapanumpa ako na maghimo sa tanan nga desisyon alang sa kaayuhan sa asosasyon o sa mga miyembro niini. Busa Ginoo, tabagi ako.